Naghisgot si Kristo og iro og baboy. Unsa man mo? Tao mo o iro o baboy? Maayo kay tao dahil mo. Kay ningon ra ba si Kristo nga ayaw ihatag ang balaan nga mga butang o ang mga perlas ngadtos mga iro o sa mga baboy niya. Kanira bang misa balaan ra ba kay ni? Basi niya na iro diha, na ay baboy. Muna dinis atong simbahan, ato yung ipabugaw ang iro. Di na to pasudlon. Pero dili man tingali ni aktual nga iro, di man tingali ni aktual nga baboy, kung dili batasan nga murag iro o murag baboy. Musta mang inyong batasan? Murag tao o murag iro o murag baboy? Kinsa dinhi ang batasan nga tao gyud? Tasa ka mo. Maayo. Nay uban wa mo pataas, may pagkairo siguro na sila, may pagkababoy. Kinsa maning batasan sa baboy, unsa maning batasan sa baboy o sa iro? Tanawan ninyo ang iro. Ang abisan tanan mananap ha, tanang mananap. Ang ilag yung gusto nga sila ra gyud maoy matagbaw. Ganang ang ila ra gyud kaugalingon ba, self-centered kaayo. Ang iro ug ang baboy na ay pagkaon ila ra gyud na mungub dayon na basta na imo duol. Ganang possessive kaayo, daw kaayo. Magkabuang pagka-train sa iro, dugay kayong training sa iro aron mosunod sa imong gusto. Pero ang natural gyud sa iro ug sa baboy, ang iya gyung kaugalingon mo'y unahon pagtagbaw niya ug naay mo ilog bugnoon gyud na. Kamong mga asawa in relasyon sa inyong bana, unsa man mo, iro ug baboy o tao? Dili mo possessive sa inyong bana, kamong mga asawa? Hoy. Sige, kamong mga bana, dili mo murag iro og baboy, dili mo possessive sa inyong asawa. Na kung naay mo sikit-sikit, bisag pari pa, ngob dayon ka, suko dayon. Di mo yun ana. Wa naman ingog. Sa ato pa, ang atong lawas, tao, kasagaran ang atong batasan, iro og baboy. Possessive. Daw masuko kung dunay moilog sa atong pagkaon or atong mga kalipay. Muna makita nato diri sa unang pagbasa, mura-mura tingali ni og rasya ning Assyria. Kay kaning Assyria dako sa kay ni sila nga kuan atong panahon ba dako kay naging harian nya, sige ni silang pang sulong og laing ging harian kay ilang sakupon. Ang usas ilang sulungonon karon ang lungsod, ang nasod sa Dios nga atong panahon na nahibilin ang Jerusalem nya. Gamay kayo ang Jerusalem, sigig ampo sa Ginoo, gibiay-biay sa dako ug kusgan kaayo lig-on kay hari sa Assyria. Ing siya ayaw pailad anang imong ampo-ampo, mas may pag-ari ka mo ampo nako. Kay kundi ka mo ampo nako, kanang imong Dios di na makaluwas nimo kung sulungon ti ka. Tan-awa og unsay nahitabo sa ubang mga nasod. Ingon ana ba? Nya gamay kay siya nga nasod. Di sa ato pa normal gina hadlok kita. Mahadlok. Ana. Kamo di mo mahadlok, sulungon mo nga ring putin. Kita Pilipinas, di ta mahadlok, sulungon tang putin. Hadlok tayo, uk-uk ta. Una, ang gusto sa Assyria, diktahan niya ang Jerusalem. Unsa may gibuhat sa hari sa Assyria, o sa Jerusalem, wa siya musalig siyang kaugalingon, dito siya midool sa Ginoo. Ningon siya, ikaw man dyo'y Ginoo sa tanan, ikaw may nagkupot sa tanan.
gipakauwawa naman mi ani, gibiay-biay naman ning among pagampo. Ingon dayong Ginoo, relax lang, pinaagi ni propeta Isaías. Di lagi nakasod sa imong lungsod, di nakasod sa imong syudad kanang mga haria, kanang iyang sundao. Sino ka 185,000 ang sundao nga mosod, porti ng lisura nya usara ka syudad nya sulungon kag lig-on kay nasod 185. Apila to? 185 ba to? Ka sundalo. Pila ganito? Amo lagi. Usa ka gatos o kawaluag 5,000. So, unsa may gibuhat sa Ginoo? Tungod sa pagkadawo sa Assyria, gilaglag sila didto mismo sa ilang kampo. Usa ka gabi ira sila gipatay sa anghel, o pagkabuntag pulos na patay ang mga sundao. Niuli ang hari nga minghoy kay estanan. Hurot na magpatay ang sundao. Pasabot kaning atong pagka self-centered, kaning atong pagsalig sa atong kaugalingon, masayang ra gid ni siya tungod kay dali ra kay tang mamatay. Mapawong ra dayon ta. Muna ay gyud pagsalig sa kaugalingon. Kano be, lingi anay mong tupad. Nisalig ka nako. Nisalig ka nako. Moingon ganina siya, wa ko magsalig nimo wa nay klaro. Ang iyang kaugalingon ana mo'y gisaligan. Mao na og moduol ka ana niya isalig ko ay gyud ka. Pero moingon siya, salig gyud ko nimo. Mao na siya ang tinuod nga nisalig sa Ginoo. Kana bang mosalig tas atong isig ka tawo. Mo nang niingon diri ang Ginoo sa atong ebanghelyo, buhatag gyud sa uban ang gusto nimong buhaton nila nganha kanimo. Mao gid na ang kinaiya gid unta nga Dios nun. Kana bang magtan-aw kas imong isig ka tawo nga murag imong kaugalingon. Haron ang mataglihok nato para gyud sa kaayuhan sa atong isig ka tawo. Kay sila naman ang atong kaugalingon. Maunay kinaiya sa tao. Di na kinaiyas mananap. Iro, baboy, manok. Di na mo'y kinaiya. Mga leon, mga tigre, samot. Kana yung maghuna-huna ka, unsay kaayuhan sa uban. Huna kaning namalit na tugslat karon. Congratulations, mga tao di ay mo. Mga tao ba? Kanang wa gyud mo palit, bisag na ay ikapalit, mga baboy mo or mga iro tingali. Di ba? Naamang ganito'y lola nga senior ba niya naara siya sa iyang balay, wan ay trabaho, wa man siya ikapalit og slot niya, sige siya paminaw unsa may iyang gibuhat, iyang gikolektahan ang nagtrabaho niyang mga anak o mga apo. Oy, gusto ko ninyong lipayon, paliti ko nyog slot nga tong pader. Ana, kay ganahan kay kumupalit og slot, wa ko'y kwarta. Namalit ang iyang mga apo kapalit kay siyang dol-dol na po ka slots. Di perti niyang lipayan, nahimo siyang kanabang gahuna-huna siya ba? Nya iyang gitudluan tong iyang ubang mga kuyog sa balay o sa iyang kinabuhi nga naamang gyud mo'y mahimo, palit mo og slot. Ugma na rabang akong ika-18th anniversary. Paspasin ninyong palit ron daghan tagalin. Unsa inyong ihalad sa akong anniversary? Basta nalipay mo sa akong pagkapare, ug dili ko murag baboy, dili ko murag kanini ang iro. Tratara sa ko ninyo nga murag representative sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Kay kanang atong isig ka tawo, mao man ay representative sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muna tratara gid siya isip tao. Gahapon ang atong halin dako-dako baya. Mintag madoble ni karon. Nahalinan ta gahapon og
271 ka slots. Oh, pakpak. Dako niya tong halin gahapon. Muna niabot na taog 8,482 ka slots ang atong halin out of 54,000 slots nga atong ibaligya. Naapay 45,518 ka slots. Og ang tanan motratar ani nga muratag kuan bisan pag krisis ang panahon. Kani manggong mga taong gasalig sa Ginoo mga igsoon, dili nimo ila og krisis. Why krisis sa Ginoo? Tanawa ra gud ning atong santo karon, 14 yang datua, wa man siya mukuha og kwarta gikan sa iyang ginikanan. Kamagwangan gud ni siyang anak sa 7 ka managsuon. Siya gyud mo'y number 1 nga manununod sa ilang katigayunan nga 40 yung dakuha. Aristocrat gud nga family. Pero iyang gibiyaan tanan, giabandon niya. Nagpuyo siya sa kakabos. Ngano man kay kuna atas Ginoo why crisis. Mao tong daghan kay siya gitabang adto samtang nag-eskwela siya sa seminaryo, mga Heswita, sige na siya tabang sa mga taong nanginahanglan, labi na gyud sa mga naigo adtong pestilence. Ang resulta, natakdan siya og namatay. Kay di lagi mahadlok ning tao nga naas Ginoo, wa gi krisis. Nya wasan mahadlok kanus ang mamatay. Mao nang uban maingon, krisis keren oy wa tay ikatabang. May pagkairo ka, may pagkababoy ka, kanang iro og baboy, para gud anang tagay sila pagkaon nga usa ra ka plato, nya 5 ka buk imong iro. Tagay dito ba usa ka plato, unsa may buhaton nila? Sinikmatay gina, bugno na mga katag ng imong pagkaon. Pero lagyo sila tagaig tag sa kabaldi nga pagkaon kada usa. Oy, maghinuktok na sa daplin. Una pa na sila mahimong malinaon kung tagbaw na sila. Pero kitang mga tao, lahi. Atong tagbaw ng atong isig katao, bisan pag kita, wa na tay ato. Nga naman, kay lagi ang atong gugma naa sa representative sa Ginoo. Og pananglitan ro na ay adik, musaka sa inyong balay. Unsaon man nimo pagtratar? Pa sudlon o dili? Imong silingan ba adik? Iladog yung kawatan kay tanan. Saan? Pasudlon dili. Nga gauwan ra ba? Tikusugas uwan. Siga taon kay mata. Mag-og yung nakasuyok. Hadlok naman mo ulis ila kay sigihan magkulata. Anhas inyo? Saan? Pasudlon dili. Kung mo ingong, di mo tsapa di rin. Baboy ka. Iro ka. Ibutang dahil imong kaugalingon, ikaw kuno'y adik. Ikaw ba'y adik ba? Mo na ingon, love your neighbor as yourself. Ikaw kuno'y adik. Gisalikway na kas imong ginikanan. Nya niya ka ni pasilong ka aning balay sa tao nga imong nakitaan nga siging simba. Nagtuo kag dawaton ka. Nya wag yapong kadawata. Una-una ako na. Ilado ba mo din ka na mga adik, sige ba nagtanaos nyo mga naong, kani sigig simba, Brad Luloy ni, ato-atoon sa ila. Noktok Brad Luloy, anak ko sa inyo puyo ba, kay isalikway mong kusamo, tanong, di ka tao naong. Ambot ka Brad Luloy, ali Brad, Jesus, representative, rabakas Ginoo, nga rin. Posible na himo na Brad Luloy. Mo nang tuwa siya puyo dito so okay para dili mo atong adik kanto. Ang kuyaw mo anhi simbahan, no? Anig simbahan ba? Padir, anak ako puyo, siga kay mata. Ana, abot lang, maubit ato among gipapuyo diri kadiyot da. Biktima dayo ng si Remy, buak pa ato mga baso diha. Murag ubay-ubay naman to among gi-welcome dinhi. Pero may giming mabiktima. Ilad-ilaron lang. Ay sus, kolekta raman sa giilad, hatag lang. Malipay biya kay ng adik o imong dawaton, muhilak ko na. Ako, puros-puros bagi na mga adik ng akong ipangtabangan. Muhilak ko Saan pa din, salamat kayo. Hilak. Pero inigsunod sa lagi na sila mo dool ni mo. Iya na sa tong amigo.
Ana, lain na say pasangil. Ana, atagaan lang yapon. Muhila ko sikalipay. Nya, unsa man na? Malipay ang ginawa na, dili. Usa raman ka taom to ba? Sige, lainon lang nato example, hadlok mo anang adik. Aka mo mga asawa, kung ang imong bana na ikabit niya, dadon niya iyang kabit sa inyo. Kay gisalikway dito sa ginikanan, kay nagpakauwaw lang, nangabit og minyo, niya dadon sa inyo ang kabit, kay anak papuyon. Saman, papuyon ninyo. O masoko mo. Tutok lang yan. Labi na yun nga. Sige kung mong simba din Sige kung mong simba. Saman, papuyon, dili. Papuy, nausa. Kay ano man, higugmaa lagi, buhata ngadto sa uban, ang ilang gustong buhaton nga na ninyo. Una-una ako nung ikay kabit, nailad ka ning tawhana, gatuo kag ulitaw niya, karon nga nabuntis na ka, minyo di ay. Unya ang imong ginikanan, isalikway pag yung ka, asa man kapadong, maghikog. Di ato yung kadagan na ning nakapabuntis nimo. Yang nakapabuntis nimo, kay na may asawa. Nya gidaman ka ngadto sa ila. Pag abot nimo ang asawa na ingon man, kaluoy nimo day no, nailad man day kani akong bana, duha na tang nailad ani. Na sige, magkuan ta diri, magsabot-sabot ta kay giilad ta ning baboyng dako. Nga imong bana baboy man. Di imong gidawat. Pag dawat nimo, hunahuna ako nog ika pa na sa iyang side. Unsa imong bation kung gidawat ka, nya gipasaylo. Maguol ka, malipay. Malipay, makapasalamat kas Ginoo, makadaig kas Ginoo. Nya katong imong bana nga nagdas iyang kabit nga nas inyo, unsa man malipay to siya dili. Porting lipaya. Pero ikaw unsa may imong gibati? Porting sakita. Mura kag gihiwa-hiwa. Og muna nga niingon si Kristo, paningkamot mo pagsubay sa dalan padong sa langit nga sigpit og lisod. Jutay ra ang nakakaplag ni ini. Ang dalan sa impyerno lapad og sayon, daghan ang misulod og misubay ni ini. Dili sayon si Kristo nga magsigig welcome ni Judas. Dili sayon nga si Kristo ug si Maria mutugot nga ang mga taong buangon sama kabuang atong taga-Assyria midagmal ni Hesus hangtod sa iyang kamatayon, wa manghilabot si Maria. Lipay kay sila gikan alas 12 gabi sa Huwebes hangtod sa hapon sa Lunes, lipay kay mga mangtas, siging bugal-bugal ni Hesus, siging dagmal, siging paningkamot nga patyon sila, nagpista sila sa dugo ug lawas ni Hesus. Pero si Maria gahilak, pero gihatag gid niya ang kalipay sa iyang isig katao. Dili ba? Nindot? No. Wa man mo kauyon. Sige na, nindog na ta.